May vlogs guys, pagkapanihapon unsa nang orasa ato ipatan-aw gid unsa nang orasa. Alas 7:30 kuan. Sana 37. Ari na manihapon na ta. Mapas mo. Sige na. Balik na. Barog kay mapas mo. Barog kay mapas mo. Sige na. Kay mapas mo. Sige na. Kay mapas mo ka. Sige na, barog. Barog kay manihapon ta. Arang-arang na lang ni kay wa na mo kuan. Gabi. Oh, Kay manihapon gani. alas 7 pa man. Dili pa tam eskwela on. Di ba sa una dito manihapon ni kagabi. Di ta manihapon ni kagabi sa una. Kisa may nagpadam ko si Muham. Manihapon hindi gabi imdi nday. Katugon nalimungawan.